Si Pedro di ay mabuot sa ganghan sa langit. Dili oy. Kaklaro ana sa 1:14-16 mitubag si Jesus kaniya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili pinaagi kanako. Tanawa dili lagi si Pedro. Niya ba Juan 15:5 kay kun wala ako, wala kamoy arang mahimo. Tinaw kayo no. Ang atong higalang pastoy nagikan sa Seventh-day Adventist Church, gihulog niya nga ang atoang Ginoong Jesucristo bakakon. Nganong gihulog man niya nga bakakon? Tungod kay ang pamulong sa atoang Ginoong Jesucristo di St. Matthew chapter 16 verse 19, tinuod ka na kay ang namulong ang kamatuoran ko, di ba? Katong gikot pa lang niya dili pa lang dug kay St. John chapter 14 verse 6. Ang giingon sa atoang Ginoong Jesucristo, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kining maong dalan kamatuoran ug ang kinabuhi nga mao si Kristo namulong sa St. Matthew chapter 16 verse 19. That I will give you the keys of the kingdom of heaven, whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven, whatsoever you loose on earth will be loose in heaven. So kung mahitabo nga walay otoridad si San Pedro ug ang mga sumusunod sa San Pedro sa pagbadbad ug paghigot sa langit, tinugutan kini sa langit, kung unsa gibadbad og gihigot dinhi isa gitawag sa yuta, buti pasabot kining maong gitawag og authority nga gihatag tinuod kini. Supak ba na sa St. John chapter 14 verse 6 ug St. John chapter 15 verse 5 katong gikot pa lang niya, dili pa lang dugay, dili nganuman dili man mo kabuot nga ang Kristo motugyan og otoridad sa iyahang mga sumusunod, sa iyahang mga disipulo, particularly sa San Pedro, tungod kay ang maong kagahom dili man gikan ni bisan kinsa. Kung dili ang kagahom ni ini gikan magid mismo niya. Nga siyang namulong nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa ngarian sa langit, ang imong idili sa yuta idili dito sa langit, ang imong itugot sa yuta itugot sa langit. Kamatuoran man ka siya. Tinuod man ka siya nga Kristo og siya ang magsulti sa tanang kamatuoran. So kanang iyang gipamulong kan San Pedro, kamatuoran na. Na way si bisan kinsang makalubag ug way si bisan kinsang makabungkag. So kung niingon si Kristo nga gihatag niya ka San Pedro ang maong otoridad, kinsa man ta nga mo-question? Kinsa man ning mga pastoy sa Seventh-day Adventist nga mo-question ni anang maong gitawag og butanga? Kung mo-question mo sa iyang authority, ang buti pasabot wala mo mutuo kang Kristo nga Ginoo, wala mo mutuo sa iyahang gitawag og otoridad. Number 2, kana magong St. Matthew chapter 16 verse 19, based sa ako ang observation og understanding sa interpretation ni Pastoy, gihimo niyang literal nga si San Pedro mo badbad, mo abre, mo dili. Figurative ka na. Nga ang buti pasabot, gitagaan niyag authority sa San Pedro to exercise, to practice sa pagdeklara sa gitawag og pagtuo, and at the same time sa paghimo og pag-implementar og disiplina. Unya, kanang authority nga gisgutan sa St. Matthew chapter 16 verse 19, nga gihuptan solely ni San Pedro og sa iyahang gitawag og mga sumusunod, always na subject sa authority ni Kristo. O always na subject sa mandato nga gihatag ni Kristo didto nila. Unsa man ang mandato nga gihatag ni Kristo kang San Pedro og sa tawag ining mga sumusunod, na kung diin si bisan kinsa nga mopuli ni anang maong gitawag og chair, ni anang maong gitawag og authority, same mandate ang ilang sundan. Unsa man na? To defend the faith, to preserve the faith, and to transmit the faith. Panalipdan nila ang pagtuo nga gikan kang Kristo, ilang i-preserve ang pagtuo nga gikan Kristo nga walay dagdag, walay bawas. And number 3, ilahang tawag ilang i-transmit, ilang ipasa. So kining maong gitawag og tulo ka gitawag og mandato, diha nagasukad, diha nagabase ang authority nga gisgutan dinha sa St. Matthew chapter 16 verse 19. So kanang giingon ni Pastoy nga klaro daw ko no, dili daw ko no si Pedro, gihimo yung bakakon ng Kristo. Di ba? Klaro daw ko no, kay ingon pa diya sa Biblia, St. John chapter 14 verse 6, si Kristo man ang dalan. Yes, tuo mi ana. Unya, makapugong di ka anang dalan og kamatuoran nga ihang ihatag na ang iyang otoridad dito kang San Pedro. Nya, supak doon na siya sa St. Matthew chapter 15 verse 5. Kaya ingon pa niya din na nga, kung wala mo, wala ko mahimo, sakto man na. Og bituo mi ni ana. Mo nang mituo mi sa otoridad ni San Pedro, nganuman kay kanang otoridad gikan kang Kristo. Kay kung di mi mudawat sa authority
ni San Pedro o sa iyahang gitawag og mga sumusunod, tabla ra nga among gisadikoy. Ang mando sa Ginoo, ang mando ni Kristo, kadtong sugo ni Kristo na I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose will be loosed in heaven. Ano kini nga itong mga higala nga mga dili Katoliko, kung dili nila butang-butangan si Kristo, imuon nilang bakakon, blasphemous ba na? Na action or tawag inyong mga dali. Mga higala mga ison, ayaw mo pag, masakuan pa ba, kini nga itong mga higala nga mga dili Katoliko, kasi pangatake sa itong pagtuo, ayaw mo siya. Tuo mo na nila, mga impirno nga itong kalag. Tuo mo ni pastoya, ma-impirno nga itong kalag. Muna aron malangita, mo nang stikta sa teaching sa simbahan Katoliko, stikta sa pagtuo, na naay gitugyanan si Kristo na Pedro karong panahona to lead pagdumala ni ining maong gitawag og iyang mistikong lawas nga mao ang simbahan. Kung nito kag Kristo, tuo pag ka sa iyahang sumusunod, especially kanang sumusunod ni San Pedro. Kaya kung wala kay pagtuo ni anang mga tawhana, tablar nga wala nato gidawat ang authority sa tuong Ginoong Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.